Hi guys, Domingo karon. Na pud mi nagpasingon ta pumi sa among mga ilok ug ka buganan. Dahong partner sa walking. Nakahapit meg pang snacks diri sa dan. Smoldron nga nani sa Swedish pero ambot sa nga nani sa kuan. Daghan siguro na isda guys, kaya na yung mga water lily. Wala ang tao guys. Lami imuni-muni aning lugar. Mo na makapawa sa hong stress. Guys.